Hello mga kabady! Happy New Year! Malipayong bag-ong tuig kanatong tanan. Aniya na saba ko, inyong kabady aron sa pag Bible study. Busa atong andamon ang atong kaugalingon, ang atong igdulungog sa pagpaminaw sa atong Bible study. Ang tema ug ang topic nga atong pagatun-an karon, mga timailhan sa taong luwas na. Dili kita maglangan kung ikaw adunay pangutana, i-type ang imong pangutana ug andam kita nga mutagad ug mutubag sa imong mga pangutana, mga kabady. Busa, ablihan nato ang atong mga Biblia sa 1 Juan 5:13 atong basahon. Gisulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:13. Si Apostol Juan misulat ngadto sa nagtuo kang Kristo aron sila masayod nga sila adunay kaluwasan, kinabuhing walay katapusan mga kabady. Nagsulat siya aron mawala ang tanang pagduduha sa ilang huna-huna ug moabot ang kasiguruhan mga kabady. Ang atong kaluwasan mga kabady wala na base sa atong pagbati kundi sa pulong sa Dios nga atong gituhuan mga kabady. Ang adunay mga timailhan sa tawo nga naluwas na diha ni Kristo. Maghisgot kita karon og mga timailhan nga nabase sa Biblia. Busa, dili ta maglangan mga kabady, usbon ko ang tema, ang topic nga atong paghisgutan karon, mga timailhan sa tawo nga luwas na. Number 1 mga kabady, ang pagmatuod sa espiritu nganhi sa atong espiritu nga kita anak na sa Dios. Ang espiritu sa Dios ug ang atong espiritu, ang atong kasing-kasing magmatuod nga kita mga anak sa Dios. Asa nato mabasa? Roma 8:16 ingon siya, makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Roma 8:16. Sa dihang atong gidawat si Jesus sa atong kinabuhi, ang espiritu sa Dios mipuyo kanato ug nagmatuod sa atong espiritu o sa atong kasing-kasing nga kita mga anak na sa Dios mga kabady. Ang resulta niini mao ang kasiguruhan sa atong kinasuluran nga kita iya nagayud sa Dios. Atong mabasa diha sa Efeso 1:13. 1:13, kabalo ka nga ikaw luwas na tungod sa imong pagtuo kang Hesus mga kabady. Nakasiguro ka sulod sa imong kasing-kasing nga diha ni Kristo ikaw anak na sa Dios ug walay anak sa Dios nga moadto sa impierno uban sa yawa mga kabady. Number 2, pagka matinumanon sa sugo sa Ginoo. Si Jesus mitubag nga ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako moanha ug mopuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mo tuman sa akong gisugo. Juan 14:23 o 24 mga kabady. Sa ato pa ang ikaduha nga timailhan sa taong luwas na, pagka matinumanon sa sugo sa Ginoo. Mutuman sa sugo sa Ginoo mga kabady. Atong nabasa diya sa Juan 14:23 o 24. Mga kabady, anya ato sang basahon ang 1 Juan 1:6 ingon siya, kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. 1 Juan 1:6. Unya ato sa basahon ang 1 Juan 2:3 ug 4 ingon siya, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. 1 Juan 2:3 o 4. Daghan ang nagsulti nga sila nahigugma sa Dios pero nagpuyo o kinabuhi nga masupilon.
Ang timailhan sa pagkahiusa sa Dios mao ang pagkamatinumanon sa sugo sa Ginoo. Ang pagtuman resulta sa atong pakigrelasyon ngadto sa Dios. Sa ato pa, ikaduha nga timailhan sa taong luwas na mga kabady, pagkamatinumanon sa sugo sa Ginoo. Wala di ka motuman sa sugo sa Ginoo, wala ka pa maluwas. Busa atong makita ang ilhanan sa mga taong luwas na pagkamatinumanon sa sugo sa Dios. Apan sa dili pa moinom sa tagkapi mga kabady. Wala kini magpasabot nga hingpit na kita mga kabady. Pero kung luwas gayud kita, ang tinguha sa atong kasing-kasing mao ang paglipay sa atong amahan pinaagi sa pagtuman sa iyang espiritu nga ania kanato. Mao ang pagtuman sa sugo sa Ginoo mga kabady. Og ikatulo nga timailhan sa taong luwas na, gugma ngadto sa tanang tao mga kabady. Atong basahon Juan 3:14-15. Nasaira nato nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kay gihigugma man nato ang atong ig sa katawo. Apan ang wala may gugma anaa pa sa kamatayon. Ang nagdumot sa iyang ig sa tawo mamumuno, og nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 3:14-15 mga kabady. Nag-ingon ang mga pasahe sa itaas nga ang timailhan kung ikaw nakalatas na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, mao nga aduna kanay paghigugma sa imong ig si katawo. Apil ang imong mga kaaway. Ang mando ni Ginoong Hesus paghigugma sa imong mga kaaway ug pagbuhat og maayo sa mga nakapasakit kanimo. Mabuhat na nimo mga kabady kung ikaw anak sa Dios. Mupasaylo ka na, mupanalangin ka na, ug muhatag na og gugma ngadto sa tanang tao. Atong mabasa diha sa 1 Juan 4:7 ug 8. Busa mao kana ang timailhan sa taong luwas na. Gugma ngadto sa tanang tao, duna kanay gugma ngadto sa tanang tao. Ikaupat mga kabady, ikaupat, makanunayon nga pagtubo diha sa Ginoo. Atong basahon ang 1 Pedro 2:2. Ingon siya, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa gatas nga lunsay espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo sa inyong kaluwasan. Mutubo mga kabady. Mutubo ta ngadto sa kaluwasan. Mahingpit ang atong kaluwasan mga kabady. Busa mao kini ang ilhanan sa tao nga o timailhan sa taong luwas na kanunay nagatubo diha sa Ginoo. Wala siya magpabilin sa pagkabata, wala siya mukulkul mga kabady, kundi nagtubo siya diha sa Ginoo, diha sa kaluwasan. Nagtubo siya mga kabady. Sa ato pa nga ang timailhan sa tao nga luwas na nagatubo mga kabady. Nagatubo, wa magpabilin sa pagkabata, kundi nagatubo bisan hinay pero makanunayon nga pagtubo mga kabady. Sa mga bata nga bag-o pa nga tawo, ang dili kapungan mao ang pagtubo mga kabady. Ang pagtubo usa ka timaan nga adunay kinabuhi. Ang patay dili na motubo. Ang espirituhanon, ang timaan nga kita na tawo na sa pamilya sa Dios mga kabady. Ang hinay-hinay apan makanunayon nga pagtubo diha sa Ginoo. Klaro kaayo nga timailhan nga kita nakadawat na sa gasa sa kinabuhi nga walay katapusan mga kabady. Ikalima nga timailhan sa taong luwas na mga kabady, makadungog sa tingog sa Ginoo. Makadungog, usbon ko ang ikalima, makadungog sa tingog sa Ginoo. Atong basahon ang Juan 10:4 nagaingon, maguna siya ug ang mga karnero mosunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Juan 10:4 mga kabady. Maguna siya ug ang mga karnero mosunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Sa ato pa ang taong luwas mga kabady, ang taong luwas, ang timailhan sa mga taong luwas, makadungog sa tingog sa Ginoo, makaila sa tingog sa
Ginoo. Usa sa mga tawag ni adtong mga anaa ni Kristo sa Biblia mao ang mga karnero, mga kabady. Ang itaas nga pasahe nagsulti nga ang mga karnero sa Ginoo makadungog og musunod sa tingog sa ilang magbalantay, mga kabady. Ang mga kanding dili makadungog sa tingog sa Ginoo, mga kabady, sumala pa sa Juan 10:4. Ang tinuod nga mga anak sa Dios nagbato na sa Espiritu Santo makadawat og mga padayag gikan sa Dios. Ang tingog sa Espiritu sa ilang kinasuluran kanunay na nila madunggan nga nagdasig, nagtudlo, nagabadlong, nagagiya kanila. Ang mga anak sa Dios makadungog gayud sa tingog sa ilang mga amahan. Mauna ang mga anak sa Dios makadungog sa tingog sa Dios, makaila sa tingog sa Dios. Mauna ang mga luwas, mauna ang mga timailhan sa tao nga luwas na. Timailhan sa taong luwas na makadungog sa tingog sa Ginoo, mga kabady. Apan sa dili pa kita mo adto sa ikaunom, mo inom sa tagkape. Ikaunom, mga kabady, nga timailhan sa taong luwas na, ikaunom, pag-alagad sa Ginoo. Pag-alagad sa Ginoo. Ato mabasa sa Malakias 3:18, ingon siya, makita ninyo ang kalahian sa matarong og sa dautan, og sa nag-alagad kanako og wala mag-alagad kanako. Mga kabady, Malakias 3:18, makita ninyo ang kalahian sa matarong og sa dautan. Makita nato ang kalahian sa matarong og sa dautan, og sa nag-alagad kanako og wala mag-alagad kanako. Mga kabady, makita na to. Sa ato pa, ang mga taong luwas di ay nangalagad sa Ginoo. Ang mga taong dili luwas, wala mangalagad sa Ginoo. Mga kabady, mao na ang kalainan diha, mga kabady. Mao na siya ang kalainan. Ang taong wala pa maluwas, wala mangalagad sa Ginoo. Apan ang tao nga naluwas na, nangalagad sa Ginoo. Busak kung ikaw luwas na, mga kabady, kinahanglan nga mualagad ka sa Ginoo aron nga makita ang ilhanan, makita ang timaan nga ikaw luwas na, mga kabady. Kay ang mga taong luwas na nangalagad gyud sa Ginoo, sumalas pa sa Malakias 3:16, mga kabady. Sa mga kabady, no? Dili makaluwas ang atong mga maayong binuhatan, apan ang naluwas na dinha ni Kristo mubuhat gayud sa katuyuan sa Dios. Mga kabady, dili makaluwas ang atong mga maayong binuhatan, mga kabady, apan ang naluwas na dinha ni Kristo mubuhat gayud sa katuyuan sa Dios. Sumala pa sa Episo 2:8 ngadto sa 10. Ang itaas nga pasahe nagsulti nga mailhan nimo ang mga iya sa Dios kay sila mualagad kaniya, mualagad ni Ginoong Hesus. Mailhan nato ang mga iya sa Dios. Ang mga iya sa Dios mangalagad sa Dios ni Ginoong Hesus. Apan ang dili iya sa Dios, dili gayud mangalagad sa atong Ginoong Hesukristo, mga kabady. Ha? Busa mao kana ang timailhan sa taong mga luwas na nangalagad sa Dios, mga kabady. Gusto ka bang maluwas na? Mualagad ka sa Dios, pinaagi ni Ginoong Hesukristo, mga kabady. Nagaingon ang pulong sa Dios, Marcos 8:35, kay ang buot mo o luwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong muhalad sa iyang kinabuhi, alang ka nako o sa maayong balita, dili mawad-an niini. Dili ko mo alang ni atong nangalagad ni Ginoong Hesukristo og sa maayong balita, dili kayud mawad-an niini, mga kabady. Busa ang timailhan di ay sa usa ka taong luwas na pag-alagad. Pag-alagad, mga kabady. Busa, pag-alagad na, mga lagad na ta. Ingon nga kita, mga luwas na, mga kabady. Amen. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ang tawag nato ngadto kang Kristo, mga kabady, dili lang relasyon diha kaniya, kundi paggamit usab kaniya aron ang maayong balita sa kaluwasan
mapakaylap ngadto sa uban. Ang atong pagdawat kang Kristo dili lang manuluwas kundi Ginoo. Atong mabasa diya sa Roma 19, siya na ang atong agalon. Nagpasabot kini og pagtuman ug pag-alagad sa kinasuluran sa tanang mga naluwas na. Anaa gayud ang dako nga tinguha sa pagpahimuot kaniya pinaagi sa pagpangalagad mga kabadi. Nagpasabot ba kini nga ang wala mga lagad dili paluwas o mga anak sa Dios? Dili sad ang uban wala pa nakatikang sa pagpangalagad. Tungod kay mga bata pa sila sa Ginoo, pero ang tinguha sa pagpangalagad anaa na tungod kay luwas na sila. Anaa pa lang siguro sila sa panahon sa pagsangkap o pagpangandam sa umaabot nga mga buluhaton mga kabadi. Ikapito, apan sa dili pa kita moadto sa ikapito, moinom sa tagkape mga kabadi. Ikapito mga kabadi, timailhan sa taong luwas na. Ikapito, kasing-kasing nga mutabang sa mga nanginahanglan. Kasing-kasing nga mutabang sa mga nanginahanglan. Nga, duna kay kasing-kasing nga mutabang sa mga nanginahanglan mga kabadi. Kung aduna kay kasing-kasing nga mutabang sa nanginahanglan, nan usa lamang kana sa ilhanan nga ikaw luwas na mga kabadi. Atong basahon Santiago 1:27 yung sinini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuhuan mao ang pag-atiman sa mga ilo og mga byuda sa ilang kalisod. Santiago 1:27. Osbon kong basa. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuhuan mao ang pag-atiman sa mga ilo og mga byuda sa ilang kalisod mga kabadi. Ang adunay relasyon sa Dios nagbatunas kinayahan sa Dios mga kabadi. Ang pagkamaluluyon magsugod na paggawa sa iyang kinabuhi ngadto sa uban. Kaniadto bintahuso ug hakog siya apan karon manggihatago na siya. Manggihatago na sa adunay mga panginahanglan mga kabadi. Atong hisgutan sa unahan nga ang mga tinuod nga mga anaa sa Dios iyang gitawag og mga karnero diha sa Juan 10:3 o 4 mga kabadi. Nya gisgutan usab diha sa Mateo 25:31-46. Gisgutan usab ang mga karnero sa Ginoo. Niini nga sumbingay naghisgot sa adlaw nga paghukom. Iyang gilain ang iyang mga karnero gikan sa mga kanding mga kabadi. Ang karnero sa iyang tuo ug ang kanding sa iyang wala. Dinhi iyang gisulti nga ang mga kinayahan sa mga karnero mao ang pag-atiman sa mga panginahanglan ug ang kinaiyahan sa mga kanding mao ang walay pagpakabana sa mga nanginahanglan sa palibot. Ang iya ni Kristo nagbaton sa kasing-kasing ni Kristo nga mao ang pagtabang sa mga panginahanglan mga kabadi. Busa mao kana ang kinayahan sa mga karnero. Nagbaton sa kinayahan sa atong Ginoong Kristo nga mao ang pagtabang sa mga panginahanglan mga kabadi. Ang kinayahan sa mga kanding walay pagpakabana, walay pagpakabana, walay pagtabang sa mga nanginahanglan mga kabadi sa iyang palibot. Busa ang ikapito nga timailhan sa taong luwas na kasing-kasing nga mutabang sa tanang mga panginahanglan sa palibot mga kabadi. Busa din nila takuto mga kabadi, osbon ko mga timailhan sa taong luwas na mga kabadi, mao kadtong makihiusa ang Espiritu sa Dios sa atong espiritu, sa atong kasing-kasing magmatuod nga kita mga anak na sa Dios. O ikaduha mga kabadi, pagkamatinumanon sa sugo sa Ginoo. Ug ang ikatulo, gugma ngadto sa tanang tawo. Ug ang ikaupat, makanunayon nga pagtubo diha sa Ginoo. Ug ang ikalima, makadungog na sa tingog sa Ginoo. Ug ang ikaunom, mao ang pag-alagad sa Ginoo.
O ang ikapito, kasing-kasing nga mutabang sa mga panginahanglan. Mao lamang kanang mga pito nga mga timailhan sa tao nga anaa sa tao, timailhan sa tao nga siya luwas na mga kabady. Busak mo ikaw aduna may pangutana sa atong Bible study, i-type ang imong pangutana kay andam kitang mutaghan o mutubag sa imong pangutana dinhi sa atong Bible study. Apan sa dili pa kita motapos mga kabady, akong shout out to Jordan Mangas nga suod na kong higala og ni Jaime Sabanati mga suod na kong mga higala og ni Emily Aspi, Nelson Aspi nga mga suod na kong mga higala mga kabady og si Bonifacio Inok nga nas panganan. Shout out kaninyong tanan mga akong mga higala. Praise God. Og shout out usab sa tanan kong mga kaigsuonan diha sa simbahan, diha sa Sitio Bantayan, Cordoba, Cebu, sa GCKG Church mga kabady. Shout out kaninyong tanan og shout out usab sa pinangga namong pastor Lilian Guanzon uban sa tibok niyang Panimalay. Shout out ninyo pastor. Og shout out usab ni Sara Francisco uban siyang Paris Josie Francisco. Praise God. Shout out kaninyong tanan. Ang Diyos magkapanalangin kaninyong tanan. Praise God. Hallelujah. Ug busa mga kabady, anilang takutob ang Diyos Amahan sa atong Ginoong Jesucristo ug kauban sa Espiritu Santo magapanalangin kanatong tanan. God bless mga kabady.